Mga igsoon diha ni Kristo, sakit kaayo kung pag-abot nato didto sa panahon sa huling paghukom, kini ang madungog nato nga dili ang tanan nga magatawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ang atong pagpaningkamot samtang buhi pa kita, naaman pud kitag tinguha nga makasulod sa gingharian sa langit. Apan nadungog nato ang gisulti ni Jesus nga kadto lamang nagtuman sa gipabuhat sa akong amahan nga atua sa langit. Pangigsuon diha ni Kristo, ugma pohon magsaulog kita sa solemnidad ni Immaculada Concepcion, ang atong inahan. Siya ang atong panig-ingnan sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Bisan wala niya masabti sa una ang dakong misteryo, apan nisugot siya. Ulipon ako sa Ginoo, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong, ang iyang tubag sa anghel. Mga igsoon diha ni Kristo, kinipod ang atong pag-ampo nga tabangan kita sa Ginoo, una sa tanan, pagpaminaw sa iyang pulong. Pagpaminaw guman niini, paghimo o pagbuhat pod sumala sa iyang kabubuton. Aron ang atong kinabuhi natukod diha sa lig-on nga pundasyon, sama sa magtutukod og balay nga nagtukod sa ibabaw sa bato. Usapod nga maayong panag-ingnan sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ang atong gisaulog nga santo ang memorya ni San Ambrosio. Si San Ambrosio, maayo siya nga magdumala. Maong nga giauhag siya o gitawag nga mahimo unta nga obispo bisan wala pa siya na nabunyagan kadtong panahona. Kay human sa iyang bunyag kadtong 34 anyos na siya. Pipila lang kaadlaw nahimo na siya nga obispo. Ang maayo pod nga mahinumduman nato sa kinabuhi ina San Ambrosio, mao nga siya ang misupak, nagdumili siya sa dautan, ug makanunayon ang iyang pagsupak, paghatag niya, pagpakita niya kaisog, courage and constancy to resist evil. Bisan pa emperador ang iyang nakaatubang. Para sa iyaha, kinahanglan panalipdan o padayunon ang matarong kung unsay maayo. Usa pa ka panghitabo sa iyang kinabuhi, sumala sa akong nabasa, nga si San Ambrosio, giingnan niya ang emperador nga maghinulsol, public penance, human sa pagmasakar sa sobra sa 7,000 dito sa stadium. Giingnan niya si Emperador Theodosio nga maghinulsol siya in public atubangan sa daghang mga tao. Ug misugot ang emperador kaniya. Mga igsoon diha ni Kristo, maupod ang atong paningkamutan sa atong kinabuhi nga magmaisog pud kita batok sa dautan ug magmakanunayon pud sa pagsupak niini. Tabangan unta kita sa Ginoo labi na sa pagtuman nato sa iyang kabubuton, sama sa atong inahan nga si Maria, ang Immaculada Concepcion, ug sama pud ni Ambrosio, ang obispo didto sa Milan. Siya pod ang nakatabang kang San Agustin aron magpabunyag ug mahimong Kristiyano. Pinaagi pud unta sa atong mga maayong panag-ingnan
naapod mga uban nga makabig nato, madani ang ilang kasing-kasing ug mosunod pud sila sa atong pagtuo nga Kristohanon.